Hello universe and hi mga mommy. So today another day and another idea na sad ta ani. Anyway guys, maayong adlaw di ay sa tanan before ta magsugod sa atong DIY cake. So kani guys, without a plan jud ni siya nga cake kay nag-order ko before ang birthday ni Ivan pero gi-cancel niya pagkagabi so pagkaugma birthday na ni Ivan. So kailangan jud nako paandaron ang ako ang pagkainahan ani. May gani kay ato nga time naka-grocery ko so nakabay ko og mga chocolate balls so nakapalit po ko og mga biscuit nga nagpour mga macarons so cute siya. So kani nga time inana ra jud na iyang cake simple pero kani nga cake simple design pero super lami ni siya diri sa iligan nga cake. So inato ra siya dun ang marshmallow wala lang nako na siya gilabay kay sayang man pod kung ako siya ilabay so isa man po na sa mo'y ganahan kay sa mga bata ang marshmallow so ako lang siyang gibutang sa daplin dayon nakapalit dai ko og 12 pieces na car nga gagmay kay ako nagiunta nang iputos sa iyang birthday gift pero way nahitabo nga birthday nga gift niya ana nga car kay ako ana lang nang gi-design sa iyang cake nga kani nga cake is disgrasya cake ni siya so mo nang gitawag disgrasya cake ako po nang gi-design diha nga kunuhay ang mga sakyanan nga hulog-hulog sa pangpang so ang isa ka sakyan na hug na siya sa pangpang so inaana ang atong design karon hulog-hulog cake char hulog-hulog cake so mao na ang mga macarons di ay ako din ang gibutang di sa babaw kay mao po na siya magdala og extra colorful sa atong cake may gani kinakapalit ko ana nga macarons dayon nagbutang po kog chocolate nga wala na ko paniti ka ng mga chocolate balls then usa na din ako giplastar daan ang number 3 so mo na nga nagbutang kong mga chocolate balls na sa babaw then before na ako nagbutangan diya sa mga ubos so sa ubos nagbutang kong mga chocolate balls so kani nga cake kay humukon kaayo siya og kanang icing so creamy kay siya icing nagdukdok na lang sad pug ko ana og mga biscuit nga para magupok-gupok siya kay ako ibutang unya sa babaw then gibutangan po nako ang likod og mga biscuit kay para na po na gina siya color kay plain design ra pod siya so di yun malipay sa Ivan ko ginato ra iyang cake iyang tayhopon sa iyang birthday so maunang kailangan mag-idea jud ta ani og kuan pinaka the best idea nga pagkainahan ani kay para manindot-nindot pud ang cake tanawon sa bata so mauna nag-start na ko gipangbutangan na nako mga biscuit so kani nga time nagdali na jud ko ani kay medyo nalanay na jud siya kay creamy lagi iyang icing lami manggod kay iyang icing so gipangbutangan nako ang ibabaw so paspas is the key jud ta ani kay para di ta maabtan og kalanay diha din giputangan po nako ang kilid kay para po na po siya mga effect char effect so na po siya mga design siyang kilid para di na po mga plain na po siya tanahon ba so ako ra nagipang sabligan dihang kilid kay para mapilit-pilitan po na siya nagamay so inana ang nahitabo sa cake nato so kailangan extra energy jud ko na nga time kapoy ba ako nakagika nang umpra pero excited ko kung makakita si Bibi Ivan sa iyang cake. Pagkakita niya siyang cake, niingon siya, wow, nice cake, o diba? So nawala tanan ako ang kakapoy. Nahumana ta, so nagbunga tanan ang akong kakapoy. Pagkakita na ako sa cake, nga medyo okay na siya, o ninindot na siya. But before that, kailangan nato ipablo ang atong birthday boy. So amo siyang gipablo siyang cake. Then amo nang gigunitan niyang kamot, kay excited na siya nga kwaon niya iyang mga toys. So amo na dyan siyang gihatag. So amo na dyan gipakuha iyang mga toys babaw sa iyang cake. Kay mao man na iyang kalipay ang iyang mga gagmayng toys nga iyang dulaan so kani nga time diri po siya na excited amo po siyang giregaluhan og dako nga car kay para pod iyang masakan sakyan anyway guys diri na nag-end ang atong vlog. I'm Emerly and thank you for watching. Bye guys.